batang duha. Gahandong pa ko nga magpuyog tang duha. Gahandong pa ko nga maglaag tang duha. O gahandong pa ko makabalik tang duha. Sa dihan ng hangyo ko, wajud ko ni mo tagda. Nagsakit-sakit ka lang sa akong duga. Ngano kay mo kong gipasakitan? Ngano kay mo kong gipasagaan? Ngano kay mo kong gibiyaan? Ngano kay mo kong gipasakitan? Ngano kay mo kong gipasagaan? Ngano kay mo kong gibiyaan? Ngano kay? O ngano kay? Wako magdahul nga magkuyog tang duha. Wa ko magdahon nga makauyab tang duha. O wa ko magdahon nga makabulag tang duha. Hapan sa dihaning hangyo ko, wajud ko ni mo tagda. Nagsakit-sakit ka lang sa akong duga. Ngano kay mo kong gipasakitan? Ngano kay mo kong gipasagdaan? Ngano kay mo kong gibiyaan? Ngano kay mo kong gipasakitan? Ngano kay mo kong gipasagdaan? Ngano kay mo kong ibiyaan? Ngano kay?